guys, welcome back to my channel. So this video is actually fake brick wall, as you can see in the title. But before ta mag-proceed sa brick wall, tiwason sa taning mga unfinished business sa akong lettering dire sa portahan, no, nga pagkapatia pagka-lettering. So need siya butangan og black na border. Hassle na kayo if mag-pintal-pintal pa ko, mag-layout pa ko. I-utilize na lang nako kung unsay naa nako, which is the pencil pen. Human naman may sulod sa faculty, mag-fake brick wall na pod mi diri sa lobby. If maka-decide mo nga mag-fake brick wall sad, you need to have two opposite colors. So, color white ang amo ang wall, kay ang fake bricks na mo, we have decided to color it gray para moterno sa amo ang theme sa faculty. Ang main material jud gamiton if mag-fake brick wall kay sponge. Usually, usara ka sponge ang gamiton if mag-fake brick wall. But, nako nakita nga video ni Chris Palacios nga naghimo siya pattern sa ihang sponges para madali niya og himo ang bricks. I was trying to make a stamp pad ani diri, but my sponges are uneven, so dili siya moduot sa stamp pad kuno nga akong gihimo. So I have no choice kundi tagsa-tagsaon og color per sponge using the brush. So as you can see, inig stamp ko na ako sa kung hinimo nga stamp pad kay dili tanang area sa sponge mapintalan. So that's why I have decided nga butangan na lang pintal ang every sponge. So, ari na to makita ang purpose na nung nakausli na ang naa sa center na sponges. Kay bricks are not supposed to be center aligned. Dapat alternating ang iyahang forma. And nahuman na nako ang tibuok lobby sa amoang area o butang sa bricks. Nganong na ay mga yellow nga simang nga bricks because I want it to be uniformed with the theme that we have in our faculty room. So gituyo na nako nga dili fully ang mga brick walls, like na siya murag shades of white gihapon nga makita, because I want it to look like nga dili siya super patterned, medyo messy and brick jud siya og datingan. But if ikaw may mahimo na, it's your choice na pod kung gusto ka very full kayo ang imong bricks or not. At least you have the idea og unsaon. Naglipog ko unsaon pag-end ani nga video, but monitor to siya, guys. Thank you so much for watching and see you again in my next video. Bye!